Mabungahong kagabhion, pasensya na late atong live, di man na importante, no? Pasensya na whole day, busy, so on. So, karon na ta nakahigayon, nya late na pod, no? So, murag medyo lawom-lawom na kagabhion, around 9:46, 9:40, no? So, mamalandong tas pulong sa Ginoo mga igsoon, but yes, na dilema na nga to ang pagpamatis pulong sa Ginoo. Importante mamalandong ta before ta mo pahulay, before ta mga tulog, mamalandong ta sa pulong sa Ginoo, mamati ta, maminaw ta sa iyang balaang pulong igsoon. Amen. Atong pakanon atong kalag. And before that, kabalo na mo ako sa ning share igsoon. Kamusta da igsoon? Let's share our live, and then ato ni siyang lanog-lanog nining kagabhion igsoon before ta mga tulog. And then don't forget to type your to mention, mention your friends and loved ones here in the comment section, and don't forget to type at followers, at highlights, at everyone para makabantay yung mga higala mga igsoon. Para nis kamayaan sa Ginoo, wala tayo gipataas relihiyon, no, but the only name nga atong gi-lift up tonight is the name of Jesus Christ alone. Amen. So atong i-share igsoon, no. Ako sana i-share igsoon. Again, pasensya na no, nga dudugay ta, no? So, salamat sa naghuwat. Daghang kay nag-message na ko igsoon nga about sa live, pero importante na nag-live ta, nanako. Ban sa grasya sa Ginoo. Musta rin mga igsoon, musta yung adlaw, no? Kanunay medyo ko nag-ampo nga naamos maayong kahimtang, maayong panglawas nya. Of course duol sa Ginoo, mao magina kun ning ibalik-balik marunsa man nang nanatutanan daghan ta kwarta, no? Mayo tong kahimtang, but atong spiritual life is guba layo tas Ginoo. Amen. Because at the end of the day ang magmatter atong relationship ni Lord. So, done sharing mga igsoon. Praise God. Shout out din ako ng mga subscribers aning nga page sama ni Brad Jomar. Thank you, brother. Pag subscribe. Salamat sa effort ninyo sa inyong pag-subscribe aning nga page. And then, shout outs tanang mga followers. Mga new followers, welcome day kay mo aning nga page, no? Atuan ning tanan, walay ning angko na ni. This is for the glory of the Lord. Unya, sa mga followers na to nga nag-invite sa inyong friends and loved ones to follow our page. Thank you so much. Og sa atong mga followers nga nag-share, na ako'y nakita ang followers na to diri nga nag-share sa atong YouTube channel, na video sa YouTube channel ito nga gi-share. Thank you kayo. Og sa wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, free to subscribe. Ang link nasa caption ani nga live igsoon, makit-an nyo diha, no? And again, shout out sa tanang mga subscribers, mga followers. Napoy mga nag-send og stars sa atong videos and reels. Thank you so much. Pray radyo ako ng kabalo sa next one. Wala man ko na ngayon na. Pero kamura ang kusa nga naghatagan na. Thank you so much. And shout out ako tanang piniriso diha. No, ako lang ning paspasan kay late na, no, late evening. So tanang mga piniriso, Lombia City Jail, Medina Municipal Jail, and Cebu City Jail, bahay ni Kuya, Toledo City Jail, no? Talisay City Jail, tanan nga mga dagko nga mga prisuhan BJMPs ug sa mga prisuhan sa municipal, no, sa station, no. Shout out ninyong tanan. Shout out to Sister Jella, one of our subscriber. Thank you so much, sister, for watching. And shout out sa mga jail officer, warden, mga kapulisan diha, tanan dihang mga security guard, tanan dihang mga military, Philippine Coast Guard, Philippine Army, Philippine Marine, Philippine Air Force, tanan nga nasa BFE, tanan nga mga lain-laing ahensya sa gobyerno, nasa LGU, akong amigo, among mayor diri nga suod na ako igsoon, among mayor engineer Eugene Ibarra, among vice mayor diri si Prince Camacho, sa tanan nga mga amigo, no, mga kagawad diri sa lungsod, dili na ko i-mention, abogado, tanan-tanan, no.
ug among hepe diri igsoon si Chief Police Lieutenant Chief Amba ug sa moang mga dagkong tao, mga senior, mga hepe na mo diri sa barak sa province igsoon Tagbilaran City, si Police Lieutenant Colonel, sila Chief Amba, Chief Batuan, okay? Shout out Campus Menya, Cebu. Og sa tanan nga nagtan-aw karon Luzon, Visayas, and Mindanao, mayong pagtan-aw, salamat kayo sa kanunay suporta, and also tanang mga OFW diha nga nagmata pa, og tanang OFW nga adlawan ron diha sa inyo ha, shout out inyong tanan. And of course mga seafarer diha naglawig, no, shout out mga seaman, and sa mga naka-permanent resident sa lain-laing kanasuran, mabungahong kagabhion ninyong tanan. Mayang adlaw day kay adlawan sa uban, no? So shout out di ay sa 189 followers o mabungahong Kristohanon. Hapit na ta 200,000. Brother, shout out ko sa akong pamilya, Isales family o Baruel family, Damulo family, salamat. Okay. So shout out na ko no ang Baruel family, Isales family o sa to Damulo family from Brother Jomar of CDO. Okay. And also shout out to all of my brothers and sisters of Alpha Kaparo. Ipataas na to ngalan sa Ginoo, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Sayas Scepter in Arms. Shout out sa nako ang mga amigo nako, mga fraternity, Posans, Triskelion, Taugamapi, Eagles. Okay, shout out. Dagan ko mga amigo da mga hepe. So this time igsoon nahuman naman ta, no? Nahuman naman ta og shout out ya. Blessed evening, Pastor James Dumanon. A great privilege and blessed opportunity that God has given to us this evening. Makapaminaw siguro ni makapamati or malandong tas pulong sa Ginoo. Watching from Dumaguete. Okay. Thank you, Brother Kevin Banugon. Anyway, ako lang i-generalize no, shout outs tanan, salamat sa higayon, no. Dili lang ako mo sa tagsaon, no, kay late evening na igsoon. So this time, let's pray. Atong i-welcome ang presence ni Lord, atong i-welcome ang yang Holy Spirit. Without Him, we are nothing. Dili ta pwede maka-interpret ani kita-kita lang, di ta kasabot. Sometimes ma-out of context ta or maliteral na to, matawhanon na tong pag-interpret sa Bible if we try to rely on our own wisdom. Amen? So, let's pray mga igsoon. Father in heaven, thank you Lord sa imong kamaayo, sa imong gugma, sa laing oportunidad, laing higayon nga mamalandong no sabmi sa imong balaang pulong. Despite of our busy days, busy schedules, despite of our different responsibilities every day, still gitagaan minimog panahon, higayon, tsansa nga mamalandong sa imong pulong tonight. Thank you Lord God. Aban unas tanan Ginoo, susiha sa among kasing-kasing Ginoo. Ang kinasuluran namo Ginoo, kung naay mga butang wala mi makabantay, nga wala day siya nakapahimaya nimo pasaylo ami. Anything inside of us right now Lord God, kung naa may mga butang nga mga hinungdan nga dili mo tuhop imong pulong, dili makapenetrate imong pulong, kuaa kini Ginoo, limpyuhi mi mo aming angayan kay imong pulong, balaan kini kaayo Lord God. And Lord God, as we listen to your word, tagami mapainobsanong kasing-kasing madinawaton Ginoo, labaw sa tanan masinugtanon Ginoo, doers of your word. Kay ang blessing, ang panalangin, ang milagro, ang breakthrough, dili inap nga maminaw kung dili naa kini sa pagsunod. I-bless tanang naminaw karon Ginoo, bisan asa nga sulok nining kalibutan, kutob sa makadungog, makakita ani nga live, bisan pa man ang mag-replay Ginoo, ipabati imong gahom, imong presensya, imong dihog, imong hikap, ang lihok sa Espiritu Santo. Let it be Lord God, nga amo kining matagamtaman, amo kining masinati karong kagabhion Ginoo. Again, bless all the viewers who are watching this time in Jesus name. Tagay mi kaalam nga langit nun Ginoo. Ikaw lamang ang mong ipataas karwa mi nagpaisa or nagpasidungog relihiyon, pundok, any churches, any denomination, but the only name that we lift up, we adore, we glorify, we honor tonight is the name of Jesus Christ alone. Thank you Lord. Holy Spirit, you're welcome. This is your moment. Let your will be done. This is our prayer Lord God, in Jesus name. Amen. Praise God. Hallelujah. And this time we have 123 viewers. Praise God. Anyway, by the way, ang atong topic karon igsoon is about God's redirection. Bitaw kanang, what I mean is God's interruption. Okay? God's interruption of our plans. Sometimes God will interrupt our plans. God will destroy our plans. Kung makita niya nga kana atong plano maka-destroy sa nato. Sometimes igsoon ang Ginoo muguba sa atong plano nga naghinam-hinam ta. Bisag unsa pa ni siya kanindot igsoon, there are so many times nga or naagay posibilidad
nga gub-on ni sa Ginoo. Kung makita niya nga kanang imong nindot nga plano, wa ni sibo sa iyong plano or makaguba sa imong ugma or makapadistansya sa imong relasyon sa Ginoo. Kung makita sa Ginoo nga imong uyab da imuhang gi kachar-char da igsoon bitaw, ang imong hinigugma ba, imong uyab makitaan sa Ginoo sa unahan di ni mao. Sa unahan madelikado ang ministry nga kung ipiyal nimo. So sometimes naay interruption, no, naay gitawag og redirection, naay gitawag og gub-on sa Ginoo atong plano nga maayo. Bisag unsa na kanindot timani itawar ta nga nagplano. Dios siya og dili siya mapakyas. Amen. So mao na atong topic karon. It is very interesting. That is why I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section, and don't forget to type at followers at highlights at everyone kay aron makabantay sa nindot ni nga topic igsoon. Again, nindot ni. Kaya there are so many people, there are so many Christians nga na-disappoint, na-depress. Why? Because their desire or their plans, na-disappoint sila. Ang ilang expectation, di mao ang ilang ang resulta. That is why, mauna nga, nabitay, gitawag og pagguba, no? Interrupt ni Lord sa itong plano. Yang uban dili kay kasabot ba, maguol, mabalaka, maghilak, no, ma-stress, no, maluyas pagpangalagad sa Ginoo, not knowing nga gisave ra ka ni Lord kay imong plano di mao kay makaguba nimo. Amen. Mao na tong topic karon. That is why I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila, para makadungog sila ni igsoon, hindot kay ni igsoon, no? Nindot kayo ni siya nga topic igsoon. As what I have said, there are so many Christians nga na-depress. Why? Di sila kadawat nga ang ilang paghahago, ang ilang gihaguan, ang ilang effort, ang ilang dakong gasto, ang ilang gihigugma, di mao. No? Pero wa sila kibaw nga gilab lang sila ni Lord. Ning interrupt lang si Lord, na interruption ni Lord sa atong plano, na gitawag og ning divine intervention or na gitawag og God's redirection. No? Gisave lang ta ni Lord because your plans, no matter how good it is, makaguba. Maayo lang karon pero makaguba sa unahan. Actually, Ikson, ako ni siyang gi-live karon kay mao ni ang unod sa ako ang gihimong reels ganina. Reels ba about aning ngani, no? Namo ko reels ganina Ikson gihimo short videos niya. Ako ni siyang padak-an, palawman, palapdan kay mubo raman to. Amen. So let's start. Praise God. Hallelujah. Grateful kayo ko sa Ginoo tungod ako kayo sa plano nato makapakailap ang iyang gospel. Amen. Brother Junel Asenho, God bless. Una, ang atong paboritong verse, akong basahon igsoon. Okay? Unsa man na, pastor? Of course. Jeremiah 29:11. Dili na ako basahon kaya ako nang gi-memorize. Mo ni atong first text. Jeremiah 29:11. Listen carefully, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Unsa man na, they are plans, unsa man na, to prosper you, plans to prosper us, to give us hope and a future. Plans to prosper us and not to harm us, and to give us hope and a future. Again, Jeremiah 29:11. I have so many friends nga memorize ani mga pulis ang uban. Kauban ako dire igsoon na sa among station, no? Jeremiah 29:11 nagaingon igsoon, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Unsa nga plans to prosper us, to prosper you, and not to harm us, dili makadaot, to give us hope, paglaom, and a future, and bright future. Ang Diyos magapanalangin sa iyong pulong. So, this evening, igsoon, before ta mga tulog, i-remind ta ni Jeremiah nga naay dakong plano ang Diyos para kanato. Si Lord naay dakong plano. Ang uban moingon nga pataka-taka ramang ka pastor. Iya man ang gisen ngadto ni Jeremiah ug ngadto sa mga Israelita. Ug mao niya tong timan-an igsoon, ang Diyos ni Jeremiah mao gyapon ang Diyos nato. The God of Jeremiah is the God whom we serve. Ang Diyos sa mga Israelita, Diyos sa nato, no? So ningingon diri ang pulong sa Ginoo sa Jeremiah 29:11 nga naa siya plano igsoon. Naa siya gilaraw sa matag usa ka nato nga hayag nga ugma ug ang iyang plano nga pauswagon ta. Ang plano sa Ginoo nga palambuon ta, dili kay madaot ta, not to harm us. Ang plano sa Ginoo dili makadaot kun dili makaayo. Walay plano ang Ginoo nga maguba atong relasyon niya. Walay plano ang Ginoo igsoon nga mukang hinon ang atong relasyon niya. Walay plano ang Ginoo nga malayo ta niya, but instead mas maduol tag maayo niya. Mao nay plano sa Ginoo, no? To gain or to prosper us and then not to harm us. No, ako na ning gibalik-balik kadaghan ni pero ako ni painumdum niyo kay daghan kay nagtuo nga gibless sila. Daghan kay ning tuo nga mauna ni sakto. Daghan kay nagtuo igsoon nga natumnong sila sa ilang gibuhat karon kay daghan sila kwarta. Hayahay lang kahimtang pero nalayo sila sa Ginoo. Walay plano si Lord ana. Ang plano sa Ginoo is to prosper us, not to harm us. Meaning i-bless ta, pauswagon ta, dili madaot atong relasyon sa Ginoo, dili maguba ang atong relasyon sa Ginoo.
Amen. Not to harm us and then to give us hope na ipaglaom igsoon and a future. Di lang ugma nga, ugma lang nila hayag nga ugma. Mao na plano sa Ginoo. Amen. In other words, at first, ang plano gyud sa Ginoo sa kinabuhi igsoon ingon nga mga nangalagad ta niya, ingon nga mga followers ta ni Jesus Christ is sakto ang John 10:10. Mingari si Kristo aron to give us abundant life. Amen. No, mao na plano sa Ginoo i-bless ta. Plano sa Ginoo igsoon nga tagaan-tag mayong ugma. Amen. Pero mayong ugma, pero na po yung mga trials, di man pwede hayahay, no? Kaya nagsubay ang tagsigbit nga dalan. Pero at least plaster, hanay ba, no? No, abundant life, igso. No? Maunay plano ni Lord na to, hayag nga kaugmaon. Amen. Mauna igso hinungdan nga usahay ang atong plano gubon sa Ginoo. Kaya nga naman, ang atong plano igsoon, wala maning sibo siyang plano. Once ang atong plano, bisag unsa na siya kanindot. Once atong plano igsoon nga maayo kayo, pinaka the best for us, pero wa gani na ning tugma sibo sa plano sa Ginoo. Gubon gina sa Ginoo. Kay ba man Ginoo nga at the end of the day makadaot nimo. Kay ba ang Ginoo nga kanang imong uyab karon makadaot nimo. Puhon. Kay ba si Lord igsoon nga imong giplano ron, kanang imong gilaraw karon igsoon. At the end of the day sa unahan na makaguba sa imong relasyon sa Ginoo. That is why karon pa lang daan nahimon si Lord nga interruption. Nahimoon si Lord nga pagguba sa atong plano once makita niya nga atong plano makaguba pod sa atong ugma. Gubon gyud sa Ginoo igsoon. Sakit is gubo na. Ngano man, gisave lang ta ni Lord, no? Gisave lang ta ni Lord igsoon. Kay ang iyang plan sa Jeremiah 29:11, hayag nga ugma. Kung ang imong plano igsoon bisag unsa na kahayag para nimo, karon ra nakita nimo, but ang ending, because our God is He is the Alpha and the Omega, the beginning and the end. Sinugdan o katapusan nakita sa Ginoo. Di ba ako na ning gibalik-balik so nang atong makita mga tao ang sinugdan ra. Pero wata kaybaw sa sunod nga ugma apan ang Ginoo nakakita. Mao na may igsoon nga bisag unsa kanindot sa imong plano, bisan unsa ka maayo sa imong plano, bisan dako na kagasto, bisan daghan na kag natulo singot og luha igsoon, no? Bisan ang imong gugma grabe na dako na kay kagasto ng bayhanaw anang lakiha igsoon. Kung makita sa Ginoo nga kana siya makaguba sa maayong plano sa Ginoo, kana siya maka-destroy ra nimo in the future or makapagkanga sa imong relasyon sa Ginoo. Karon pa lang daan, gubuon gyud sa Ginoo. Ayaw katingala, mo interrupt gyud si Lord kay palangga kas Ginoo. Amen. Kay in the first place, again and again, first and foremost, ang plano niya, Jeremiah 29:11, hayag nga kaugmaon. Kung ang imong plano karon igsoon, dili gali na maghatag og ugma nimo in the ugma nimo igsoon, gubuon gyud sa Ginoo. Nay interruption, nay divine intervention, no? Nay God's redirection igsoon kay gusto si Lord nga ang iyong plano matuman. No, tagaan ta mo follow up verse igsoon. Maniti man igsoon. No? Nagingon ng Isaiah 55:7. Kaya nga akong unahuna dili sama sa inyong unahuna, ug ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw. Nagingon ang Ginoo. Kay sama nga ang kalangitan habog kaysa yuta, ang akong mga laraw habog pa kaysa inyong mga laraw, ug ang akong hunahuna kaysa inyong unahuna. Kabantay mo igsoon. Ako na ning gibalik-balik pero ako na puning balikon. Amen. Nga bisag unsa ka maayo kanindot sa tong plano timan ini most of the time dili jud siya ma-align sa plano sa Ginoo. Kay ang plano sa Ginoo igsoon, the plans of our heavenly Father igsoon is better gina, the best para sa tong plano. Habog mas taas. Amen. Mao gina igsoon, mao na nga gubon gyud ni Lord. Sometimes igsoon excited na ka. Yes, mao na gyud ni. Di ba? Daghan kay mga testimonies igsoon ay uban igsoon nga kaslunon na ako day katulungan ko giatubang. Kaslunon ako igsoon. No, pero naguba tanan sa Ginoo. Mao na nga mao ni akong partner karon gihatag sa Ginoo kung asawa igsoon, no? Ya kung asawa po igsoon mamao sa danako napoy mga engaged na pud siya, napod siya kaslunon na siya ba? Giguba gyapon sa Ginoo mao tong na-depress siya. Daghang mga Kristiyano igsoon nga na ma-depress, di kadawat sa naitabo. Kay ngano man maayo ka ilang plano, nindot kay ang ilang gimuglo-muglo mao na gini perfect for the future. Unya magkaanak mi, mao ni nindot kayo, mao ni ang propesyon ako puhon, mao ni akong trabaho, mao nang maningkamot kag ayo imong effort, imong gihurot for the future. Pero all of a sudden gibungkag, gibuak sa Ginoo. Bang! Giguba sa Ginoo. Kaya nga naman, nakita sa Ginoo nga maguba ra ka na in the future. Once makita sa Ginoo nga kanang imong mayong plano, imong nindot nga plano igsoon, mao na imong guba nimo in the future. Mao na gumuguba sa imong ministry karon. Mao na imong guba sa imong relasyon sa Ginoo. Mao na makapakang-a sa imong relasyon sa Ginoo. Imong kinabuhi maguba na imong mayong plano karon. Ayaw lang katingala kung di gubuon na sa Ginoo. So kung naay nagtanaw karon da igsoon nakasinati ang disappointment,
nakasinati ka o na-stress ka, nasakitan ka, you're in pain right now. Why? Kaya na-disappoint ka, kaya imong plano naguba. Pasalamating Ginoo, naguba na kanay katuyuan ng Ginoo, naguba na kay wa ka kay baw gisave lang ka ni Lord. Kay kanang plano nimo, katong giplano nimo ba nga naguba, no? Wa man ko ka makaibaw sa unahan, ang Ginoo rin kay baw atong makita karon ra. Ang ugma na pila ka bulan, pila ka tuig nakita na sa Ginoo. Kay balo ini si Lord nga makadaot ug makaayo na nato. Atong Dios perpekto igsoon. Wala siya itugot nga sakit nga walay katuyuan. Amen. Wala siya isugot nga masakitan kag maayo, madisappoint kag maayo nga wala siya katuyuan. Amen. Again, balik ko na ko atong nakita most of the time anang sinugdan lang. Ang sa karon dili ang pohon. Si Lord nakakita sa atong pohon. Kita ang karon ra. Nga nindot kayo no? Mao na igsoon. Ayaw palipat igsoon no? Teka mga Kristohano igsoon. Na-depress, naluya sa pagmangalagad sa Ginoo kay di sila kadawat sa nitabo nila. Kaya nindot kay ilang plano abin lag mao na naguba. Wa sila kay bawo nga igsoon nga ang Ginoo perpekto. Basta nalimot ta that our God, we are serving the perfect God, no? Di siya masipyat, no? Wa siya masipyat igsoon nga gibungkag imong plano. Wa siya masipyat igsoon nga wa ka na dayon igsoon pagpang-apply. Wa siya masipyat igsoon nga nahagbong ka pag board exam. Naay plano, naay ang katuyuan, naay katuyuan ng Ginoo. Matod pa sa Isaiah sa atong gibasa na kay nga naman nasay mas maayo, mas the best para nimo kay palangga ka kaayo niya. You deserve much better. You deserve the best. Kay nga naman anak ka sa hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo, the creator of heaven and earth. Di ka tagaan og mantinilan ka or mantinil. Gusto si Lord nga tagaan kag the best, pinaka the best nga future nga iyang gisalig or gisaad sa Jeremiah 29:11. Again, akong balikon na igsoon, bisag unsa na kanindot sa imong plano, nay posibilidad nga gubon pa na sa Ginoo. Kung makita sa Ginoo nga makaguba na sa imong ugma, kung makita sa Ginoo nga mao na hinungdan nga mukang aka sa imong pagpangalagad niya pohon, kita sa Ginoo nga mao na hinungdan igsoon nga mahimo ng babag sa ministry imbis nga kaabag na imong gigugma karon. So naay possibility nga bungkagon na sa Ginoo igsoon, gubon sa Ginoo. God will destroy your plans igsoon. Amen. Why? Kung makita niya kanang imong plano makaguba sa unahan nimo, kung makita sa Ginoo igsoon nga kanang imong plano sa unahan way ayo na, sa unahan malayo ka sa Ginoo. So karon pa lang daan gusto si Lord nga i-save ka. Karon palang daan gusto si Lord nga i-save ka. I-save ni Lord ang relationship ninyo. Kaya di siya moangay nga malayo kaniya. Gitawag ka sa Ginoo, gipili ka sa Ginoo. So to all of the viewers this time, if ever there's anyone who are watching this time nga gikan ka na disappoint kaya ang imong ang nahitabo sa imong kinabuhi, nasakitan ka, pero mao ni timan Exxon is nakay plano nga maayo nindot kay para nimo mauna jud ni pinakalami, pinakanindot, pero all of a sudden gibungkag sa Ginoo, gibuak sa Ginoo into pieces, gitadtad sa Ginoo Exxon. Ngano man na kay giporma ni Lord, girebel ang iyang plano gusto matuman. Amen. Kay bawo si Lord nga makadaot rato nimo bisag maayo to Exxon para nimo. Di ka tagna Exxon, wa ka kay bawo sa unahan bisan sa imong pananaw maayo man gud to Lord. Kay bawo ka Ginoo nga makatabang, kay bawo ka Ginoo nga positive lagi to outcome in the future. No. Imo ra na timan wisdom in this world is foolishness to God. Di ta makatugad sa kaalam sa Ginoo ug sama sa akong giingon Exxon, ang Ginoo nakakita sa unahan atong nakita ang sa karon lang. Amen. No? Mao na igsoon nga kung nagtan-aw ka karon nga gikan ka na disappoint kay ang imong mga plano naguba, imong mga plano palpak, no? Palpak to, no? Palpak to kay gitugo to sa Ginoo nga mapalpak kay ngano man giguba sa Ginoo to kay ngano man gusto si Lord nga ang iya jud kabubuton matuman. Gusto si Lord Exxon nga iyang saad nimo sa Jeremiah 29:11 nga hayag nga ugma nga i-prosper ka, nga dili ka maguba imong relasyon sa Ginoo, dili ka madaot. So, gusto si Lord nga matuman na nimo. Mao na nga naay gitawag og interruption. Amen. Naay gitawag og kana bitong mo intervene si Lord ba, divine intervention. Di na maayo anak. Yes, guwapa na siya. Yes, guwapo na siya. Nay trabaho pero di na mao nga kung giparis nimo nga kamong duha magdaig sa Ginoo. Kay kung magdayon mo na, di na mahimong kaabag nimo sa ministry. Kung dili mahimo na nimong babag ug madelikado pag yun nga mukang aka. Mao nang bisag palangga na nimo, bisag ilab na nimo, buwagon ta mo. Mangita ko og kanang gitawag og kanang pamaagi nga magbuwag mo. Ngano man kay inaihatag si Lord nga partner nimo. Nga both of you will worship God together in spirit and in truth. Both of you, igsoon, will pray together, magpagamit sa Ginoo. Amen? Igsoon, timan
Kung naay nagtanaw karon nga imong plano maayo kay nya giguba sa Ginoo, pasalamati siya. Daghan ang sabot sa Ginoo ni Megson, gisave lang ka ni Lord. Amen. Giguba na sa Ginoo imong plano nga maayo kayo kaniadto kay nganuman napay mas the best nga giandam si Lord para ato. Yes, maayo to para nimo, pero karon na to, pero sa unahan makadaot to sa imong ugma. Yes, maayo to karon sa pananaw nimo, pero sa unahan makaguba to sa imong relasyon sa Ginoo. Amen. Mao na mga posible nga hinungdan nganong giguba sa Ginoo imong maayong plano. Kay mao man to imong guba nimo ug padayunon to nimo. Si Lord mga igsoon naglantaw sa unahan. Ang gitanaw ni Lord ang unahan. Kay gusto si Lord nga ma-safe ta. Gusto si Lord nga secured ta. Gusto si Lord nga ma-bless ta. Gusto si Lord igsoon nga yang saad sa Jeremiah 29:11 nga bright future nga naipaglaom nga i-prosper ta nga di ta madaot. Gusto si Lord matuman na. No, mao na hinungdan igsoon nga giguba niya ang atong mga nindot nga plano. Giguba niya ang atong mga plano nga para nato dako na kay tagasto atong effort, atong singot ug luha, ato nang gihurot atong panahon igsoon. Pero nakita sa Ginoo nga bisag maayo pa na sa imong pananaw anak. Pero mao ni makaguba sa imong relasyon nako puhon. Mao nang sa karon palang daan gub-o nako ni kay palangga ti ka, binangga ti ka. Nganuman gisave ta ni Lord. Ang gibuhat ni Lord igsoon dili rejection. Ang gibuhat ni Lord igsoon dili gitawag og yes gi-reject atong plano. Ang gibuhat ni Lord igsoon dili gitawag og kana bitawng gipasagdan ta sa Ginoo. No, kun dili gi-redirect lang ta sa Ginoo. Mao ni anak, no? Kung ningagi patagdaan igsoon crossroad ba nasayop ta og liko nata sa left pero ari ta sa right padong. Amen. Palangga ka sa Ginoo. Again, walay naitabo sa imong kinabuhi igsoon nga walay katuyuan ng Ginoo. As what I have said, igsoon, kung nagtanaw ka karon na disappoint ka kay imong mga plano nga mga nindot kay naguba, plano ni imong bana, imong anak, imong pamilya, no, imong ginikanan naguba, imong plano nga mga apply mao ni man naguba, no, disappoint ka, nasakitan ka. Salamat sa Ginoo. Giguba na sa Ginoo, ming interrupt lang ang Ginoo, ming intervene ang Ginoo. Kay bawas siya nga katong plano nimo nga bisag maayo kay tos pananaw nimo makaguba to nimo pohon. Katong maayo nimong plano mautoy mo guba sa imong ugma pohon. Katong maayo nimo nga plano mautoy hinungdan nga dili madayon ang saad ni Lord sa Jeremiah 29:11. Katong maayo nimong plano layo ra tos plano sa Ginoo, mas maayo, mas the best ang gi-prepare ni Lord nimo. Katong maayo nimo nga plano mautoy hinungdan nga mabackslide ka pohon. Mao na igsoon nga sa karon palang daan kung makaguba na nimo, kung makadaot na nimong giplano, ayaw lang ka surprise, ayaw ka tinga nga gubo na sa Ginoo. So sa tanan nga nagtan-aw karon nga naa kay mga plano diha karon. Naa kay mga gipalano in the future igsoon, advance ni nga warning ni Lord nimo. Kay basin sa pila ka mga bulan, pila ka tuig maguba na imong plano, mapalaw ka ba? No, ayaw ka dismaya igsoon. Ang Ginoo igsoon perpekto. Pasiuna ni nga mensahe og sa patanan nga na disappoint karon. Dapat masabtan ninyo nga pinangga mo sa Ginoo. Wa mo pasagdi kay ang inyong plano wala na dayon. Kundi gisave lang mo ni Lord. Kay gusto si Lord nga ang iyang saad sa Jeremiah 29:11 matuman gyud sa imong kinabuhi. Kay palangga ta ni Lord igsoon. Gilab ta ni Lord. Amen. Mao na nga kung makadaot na to di na niya ipadayon. Gubon gyud na niya. Musupak ta Lord, mo complain ka no. We have no right, as what I have said as always, we have no right to question God. We have no right to complain. No. Perpekto siya, tao rata, masipyat. Amen. Mao na igsoon nga gisave lang ka ang tinuod. Amen. Timani ang gingon ni Isaiah igsoon ang iyang hunahuna sa Ginoo, iyang pamaagi mas habog, mas taas atong pamaagi. Mas in other words, mas maayo kaysa pamaagi nato. Ang atong pamaagi nga nindot kay layo ra kay waras kumingking sa pamaagi sa Ginoo. Mao nang di ta angay mo reklamo, di ta angay mabalaka, magguol, magsubo kay na disappoint ta tungod kay ang atong plano nabulyaso, naguba, napalpak. No, si Lord na ay katuyuan. Gidestroy lang na ni Lord, giguba ni Lord. Kay gusto siya nga i-save ka. Kay kabalo siya nga in the future maayo lang na karon anak. Pero kay balo ko nga sa unahan, sa sunod nga mga adlaw sa imong kinabuhi, mao na hinungdan nga malayo kanako. Sa sunod nga mga adlaw sa imong kinabuhi, mao na hinungdan nga malingaw ka ana og mahurot ang imong panahon nako. Kabaw ko anak manggod nga mao na makaguba sa ministry nga akong gipiyal nimo kung ako nang igran. That is why karon pa lang daan anak, kabalo ko nga makadaot na nimo. Di ko gusto nga madaot ka anak. Gubo na lang nako ni.
Gubon ako ni kay gusto ko nga magsubay jud ka sa akong plano. Gusto ko nga matuman akong saad sa Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Matuman ang hayag nga ugma nga i-prosper ta nga dili madaot atong relasyon sa Ginoo. It means mga igsoon nga i-bless ta ni Lord. And of course, our relationship ni Lord mas magkaduol ta niya. Mauna ang plano sa Ginoo sa Jeremiah 29:11. I-bless ta igsoon, itagbuon sa ginatong panginahanglan, ihatag ang tinguha sa tong kasing-kasing, and at the same time duol ta sa Ginoo. Kay di man ta madaot, no? Not to harm us. It means igsoon nga even atong relationship ni Lord, atong ministry, ang atong pagpangalagad sa Ginoo dili mababagan, dili madaot. Amen. Maunay gitawag sa maunay saad ni Lord sa Jeremiah 29:11. So, as what I have said, kung sigunsa ka maayo sa imong plano, kung ang tan-aw sa Ginoo maayo ni karon pero makadaot ni puhon nimo. Gubon unhan lang sa Ginoo nga naman, gi-save lang ka. Amen. Para sa akong experience igsoon, daghang kong mga minyonon sa natulo na god. Day usa buntis atubang nako nya nakuan. Sa something ana daghan. Mga babae gipatubang nako igsoon. Wa gilahos sa Ginoo. Napalaw ko, no? Nagpadayon pa to, awa ko kibaw unsay dangatan basin ma-distract ang ministry. Giguba sa Ginoo, nagtuo kog mauna. Akala ko sila na, di ba? Ana ba, pero giguba tanan sa Ginoo, gibungkag akong maayong plano. Ang akong mga gabi nga nagkilig-kilig pa kunoy ko, no? Excited kay ko mo chat, mo tawag, no ana malipayon ko, inspired kay ko in everything we do, pero gikalit o guba sa Ginoo, pataka ra man kadiha. Di na mao. Kay bawo ko sa unahan, mao na hinungdan nga mababagan ang ministry. Sa unahan mao na hinungdan nga basi malayo ka nako. Nakoy ihatag nimo nga fit nimo nga ang imuhang kaluyahon maoy kusog niya. Og ang imuha pong mga kulang na aniya. Okay? Ano ba no? Mao na si Lord igsoon is kuan na siya igsoon kanang siya ang perfecto nga kana bitaw mo design sa atong love story or mo design sa atong marriage or gitawag og kana bitaw matchmaker matod pa nila. Siya may nindot pinakadabis mo hatag og partner na to. Di yun na siya masayop igsoon. Once ihatag niya na to, the best na. Amen. Ang kitanaw ni Lord igsoon ang unahan, dili ang karon. Amen. Ang uban nagsali kay mauna ni gwapa unya nay trabaho gwapo, nay trabaho nas Ginoo. Bisag unsa pa na diha, mas the best pagyud ang gi-prepare ni Lord para nimo. So if ever igsoon you are watching this time, nagtan-aw ka nga bag-o pa lang ka na disappoint kay naguba imong plano, pasalamati ang Ginoo. Kay kana kay giguba imong plano, nagsugod na si Lord karon sa imong kinabuhi nga nagpanday sa iyang plano. Amen. No, then lakaw lang sa plano sa Ginoo, ayaw ka discourage. Amen. And sa tanan karon nga nagtan-aw nga naa kay mga maayong plano right at this moment. Once maguba gali na, okay? Pasiuna lang ni mensahe igsoon sa Ginoo. Once maguba gali na imong nindot nga plano karon, once imong pangandoy mapalaw gali kay igsoon, praise God gyapon. Nay mas maayo si Lord nga giandam nimo. Mas the best, mas makaayo nimo, dili makadaot sa ugma nimo. Kaya ko naning balik-balikon, bisag unsa palagi na maayo, kamaayo ang imong plano karon. Para nimo, mao ni ang the best. Mao gini kay bawo ko. Kay bright ko kakayo no. Bisag unsa pa na kamayo kung makita sa Ginoo igsoon nga mao na imong guba sa imong relasyon niya. Pohon, gubon din sa Ginoo, unhan na sa Ginoo. Di gustong ang Ginoo malayo ka niya. Kaya na kapag kapinangga sa Ginoo igsoon. Kay bisag unsa nimo kamaayo o ka bright igsoon niya ang tan-aw nimo dambis maayo gyud ni dambis kayo karon na sa imong pananaw. Pero ang di nimo makita pohon, nakita na sa Ginoo. That is why ayaw ka surprise kung naay divine intervention, naay interruption, naay gitawag og God's redirection, naay pagguba. God will destroy your good plans. Amen. Nga naman, kung kay bawo siya nga makaguba na sa imuhang ugma sad, no? Ayaw ka tinga. But instead, kay nag-una naman nga mensahe, praise God, praise the Lord. Kay na siya mas maayo nga gusto niya ipanday, i-build up sa imong kinabuhi karon. Kay gusto siya nga matagamtaman nimo ang iyang gisaad sa Jeremiah 29:11. Nga iyang plano i-prosper ka. Iyang plano igsuon i-prosper ka nga dili madaot ang imong relasyon sa Ginoo, dili maapektuhan ang ministry. Ang imong pagpangalagad sa Ginoo dili maapektuhan. And then naay ugma, no, to give us hope to give us hope, paglaom, and a bright future. Nagiandam nimo. Mao na igsoon nga be grateful for God, or to God igsoon nga giguba imong plano na siya mas maayong giandam para nimo. Timan igsoon og hinumdumi ni wala siya itugot nga makadaot. Bisan sa atong tan-aw atong gibati sakit pero wa siya gitugot
nga makadaot. Kana kayang gitugot makaayo na nimo. Para niya the best ni para nimo. Anak ay kabalaka kay gisave lang tika. Kay naa ko'y ipakita nimo gusto nako i-build, no? Gusto nako pandayon ang ugma gyud nga akong gi-design sa imong kinabuhi. Amen. Ana igsoon. Ingana ta kapanangga ni Lord, no? So as what I have said, igsoon, His plans, igsoon, His ways are higher than our ways. So di ta ngay mabalaka, di ta ngay ma-disappoint. Amen. Sa unahan, may bawaan nimo. Mao di ay. Mao di naguba akong plano. Mao di wa ko na maestra. Mao di wa ko na pulis. Mao di naagbong ko sa board exam. Mao di wa ko kapasar. Mao di wa ko gidawat. Dara di ay. Yes! Kay palangga ka ni Lord. Amen. Ug wa siya gitugot again and again nga makadaot, makaayo na. Sa karon lang siguro di pa nimo masabtan kay nakita nimo sakit man, no? Tan-aw nimo paita ning kayong tanga ni oy dako na kay kog gasto, no? Pero igsoon walay itugot si Lord nga makadaot, makaayo na para nimo, di lang na masabtan nimo. Karon sa karon, but later eventually sooner or later ma-realize nimo, wow, salamat Ginoo. Ug pasaylo ako Lord nga naka-complain ko. Wa siya itugot nga makadaot. And again, kung kaybaw siya ng kanang maayo nimong plano karon, mao'y mo guba sa relasyon nimo sa Ginoo. Unha na niya guba karon. Kay di si Lord makaagwanta, dili malipay, di gusto si Lord nga malayo kaniya. Gusto si Lord nga mapadayon ang imong pagpangalagad niya, ang imong relasyon niya, labaw sa tanan ang ministry nga iyang gipiyal nimo. Sa tanan nga nagtan-aw karon na kay mga namoy hinigugma, namoy mga uyab, engage mo. Ayaw mo pa kasiguro. Amen. Kay karon makita na ni Lord nga di gyud ni mao maguba gyud ang ministry, maguba gyud mo papangalagad sa Ginoo. Mangil-mangil nagsimba-simba, kuyog-kuyog ra na kay nag-apas na nag-apas na nimo nga mao ni basta naanay giapas nimo, no? Pero pohon-pohon makaguba na sa imong relasyon ako mao na nga naay buhaton si Lord, naay mo gitawag og himuon si Lord, mo interrupt siya igsuot. Ano man kay i-save ka ni Lord sa maling tao. I-save ka ni Lord sa sayop nga desisyon. I-save ka ni Lord sa imong plano nga mao'y moguba sa mayong ugma nga giandam sa Ginoo. Amen. So di ta ngay ma-surprise, di ta ngay mabalaka. If ever atong mayong plano karon igsoon maguba pohon, just say thank God, praise God, kay naay mas maayo si Lord nga giandam para nimo. Maayo kay gusto siya matuman ang iyang saad nimo sa Jeremiah 29:11. Amen. Mao niyang pulong sa Ginoo ning taknas kagabion. So igsoon akong ikadasig. If ever sooner or later next week, let's say next month or next day of our lives igsoon, if ever na kay plano nga maguba, mabungkag, kabaw na kagunsay buhaton, pasalamati ang Ginoo. Gisave lang ka ni Lord, mao na mga posibleng rason. Posible nga makadaot to nimo in the future. Posible nga mao toy moguba sa ministry nimo karon. Posible nga mao toy hinungdan igsoon nga mukang ay mong relasyon sa Ginoo. Amen. Mao lang ni timan igsoon basta itugot sa Ginoo, makaayo na para nimo. Sa karon dili pa lang na nimo masabtan. Pero makasabot ra ka sa unahan nga alang ra day sa imong kaayuhan. Amen. Usa ka pagpahinumdum sa Ginoo nato nining taknas kagabion. Again, kung ning tan-aw ka karon igsoon nga bag-o pa ka na depress, bag-o pa ka na disappoint kay di mao ang imuhang expectation, then praise God. Giguba lang ni Lord imong plano. Maybe, or posible po nga sakto siya, pero dili pa right time. Posible po digsoon nga, maayo kay siya sa imong pananaw nga, tanaw, sa imo ramang pananaw, sa karon ba? Sa karon na, giguba sa Ginoo kay, tanaw ni Lord, sa karon na lagi na anak, pero sa unahan, ani. Kay bawo kung makadaot ni mo. Ano yung mga posibleng rason? Pinaka-rason yun ni Lord, igsoon, gisave lang ka. Gisave lang ka sa sayop ni mo nga desisyon. Mao nang giguba sa Ginoo. Amen. Kung gusto kay igsoon nga imong masinati ang mayong plano, ang ugma giandam sa Ginoo nimo, move on na, kalimte to imong sayop nga desisyon. Kalimte ang imong disappointment, move on. Kay naay giplano, naay gipanday si Lord nimo. Ang Jeremiah 29:11. Gusto si Lord nga matuman na sa imong kinabuhi. So instead nga magsigi kag tan-aw sa imong disappointment, magsigi ka og tan-aw sa imong sayop nga desisyon kaniadto, magsigi kag tan-aw sa imong ex, ayaw, move on. Nagi-prepare si Lord the best para nimo. Nga di maguba ang imong relasyon sa Ginoo. Nga ang hayag nga ugma matagamtaman nimo. Amen. Again, lastly,
wala siya itugot nga bisan sakit makadaot. Once itugot ni Lord, makaayo gina para nimo. Gisave lang ka igsoon. That's not rejection, but it's God's redirection, no? Divine intervention, igsoon. Divine interruption, ganing interrupted. Anak, di na maodara ang pinakadabes. Anak, pinangga ti ka, no? Mao na si Lord ba? Pinangga ti ka, love kay ti ka. You deserve the best. Yes, maayo na, pero unsa man na? Di na mao, napay mas maayo anak. Gwapo na, para the best ni kung giandam. Amen. Manang ayaw katingala, ayaw ka gool, kabalaka, if ever ang imong maayong plano maguba. Kay giguba na sa Ginoo, gubuon gyud na sa Ginoo. Once maunay mo guba nimo sa unahan. Giunhan lang na sa Ginoo nganuman kay love ka ni Lord. Let's pray. Father in heaven, thanks so much for your word tonight about divine intervention, divine interruption, Lord, about your redirection, Ginoo. Salamat nga imong gipahinumduman mi Ginoo nga need yun na nimo Ginoo. Nadyo'y mga panahon nga need nimo nga gubon ang among plano, kung makita nimo nga mauna imo guba sa among relasyon nimo. Naay panahon Lord nga need jud kay nga imong gubon ang among plano kung kay balo ka nga mauna hinungdan nga mukang ami mo palayo mi mabackslide mi mauna hinungdan Ginoo nga mababagan na lang hinuon nga dili ka makagamit na magmaayo Ginoo kay katong among kanang among plano Ginoo maoy makababag sa among ministry sa ministry nga imong gipiyal namo. Lord, perfecto ka. Og again wala kay itugot nga makadaot sa amo tanan makaayo gina para namo. So Lord, salamat sa imong mensahe Ginoo. Holy Spirit, thank you so much and for your presence. Salamat Lord nga imo mi gipahinumduman nga ang tanang pangitabo bisan usay sakit kayo nakay katuyuan nakay mensahe nga imong gipaabot kanamo. Labaw sa tanan Ginoo, dili mi dapat ma-disappoint kung naguba ang among maayong plano kay imo lamang ming gisave Ginoo. Imo ming gisave Ginoo kay kana nga plano namo makaguba makadaot sa nanamo in the future. Karon lamang ang among nakita apan ang unahan ikaw ray nakakita. Di na mo makita Ginoo. So Lord, thank you Ginoo. Thank you for your message tonight. Holy Spirit, thank you for your presence. So Lord God, I pray to all of the viewers right now nga kaning nga mensahe nga among nadungog karon mao ni hinungdan Ginoo nga makadawat mi dili instead nga ma-depress mi among dawaton ang panghitabo Ginoo. Nasakitan man mi kay naguba ang among plano but praise God still we're gonna worship you Lord God tungod kay naa kay mas maayo nga giandam for us. Ang Jeremiah 29:11 gusto lang nimo matuman or mahitabo sa among kinabuhi Ginoo. Thank you Lord. Salamat Ginoo. Salamat nga imo ming gipahinumduman nga it's just a divine intervention or it's just a redirection from you. Imo lang ming gisave Ginoo. Alang sa maayo na mong plano pero makadaot di ay. Dili day maayo sa unahan. Ug ikaw ray nasayod sa tanan Ginoo. So Lord God, salamat Ginoo sa imong mensahe. Again, I pray to all of the viewers Lord nga mao ni hinungdan Ginoo nga madawat namo ang mga pangitabo nga sakit sa imong kinabuhi knowing that you have a plan, knowing that your plans are always better than our plans Lord God and your ways are always higher than our ways Ginoo. Kanunay gyud sayop ang among plano ug most of the time dili gyud ni magka-align sa imong plano according to your word. Kay tao lamang mi, ikaw Dios ka. Bisag unsa namo ka malamon, tao ra gyud mi. Dios ka Ginoo. You're the God of wisdom. Mao nang sometime dili na mo masabtan imong plano. Nganong gibungkag nimo, nganong giguba nimo among maayong plano, pero para dayto sa among kaayuhan. So Lord God, thank you for your word. Salamat Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. And this time, Lord God, I pray to all of the viewers, this time to all of the followers, 189 plus followers, ug mabungahong Kristohanon, I pray, Lord God, i-bless sila Ginoo. Sa tanang nagtanaw karon Ginoo, nakakita ka silang kahimtang, nakakita ka silang kasing-kasing Ginoo, nakakita ka silang panginahanglan, nakakita ka sa ilang struggle, aware ka sa ilang mga battles everyday, sa ilang gipasan nga mga bugat kayo. Lord, I pray, tabangi sila Ginoo. Lord, I pray, Lord God, i-provide ilang needs. Lord, I pray, Ginoo, ngang imong milagroso nga kamot, Ginoo, mulihok sa ilang kahimtang karon in Jesus' mighty name. Lord, I pray nga imong kaibulungang butang, ang imong milagro, Ginoo, mo manifest sa ilang situation karon, Lord God, in Jesus' name. Lord, I pray nga imong saad sa Jeremiah 33:3 nga kung amo kang tawgon, amo kang sangpiton, mutubag ka ug magpakita ka mga kaibulungang butang. Lord, I pray nga right at this moment mahitabo ni sa imong mga kanakan
In Jesus' mighty name. Imong pamatud-an, Ginoo, ang Hebrews 13:8 that you're the same yesterday, today, and even forever. You're the God of Moses, the God of Jacob, the God of Peter, the God of John. The same Jesus nga nagbanhaw ni Lazaro, naghimog milagro. Ikaw sab, Ginoong Diyos nga mong gisimba, gilagaran karon. So Lord God, I pray, unsa man nga milagro nga gikinahanglan sa mga viewers karon, Lord God. I pray, Lord God, in Jesus' name, walay matago, walay malilong nimo. I pray and I declare it in Jesus' name by faith. Mamuhat ka, Ginoo. Pinaka-need nila nga milagro karon, Lord God. Imong ipatagamtam sa nagtanaw karon sa pangalan ni Jesus. Ug ang gahom sa kangit-ngit dili magmalampuson sa ilang kinabuhi. Thank you, Lord God. Right now, I speak blessing, I speak life, I speak financial breakthrough, I speak peace, and I speak inner healing. Healing physical and emotional sa inner wounds nila, and I speak deliverance sa mga gapos sa kaaway. I speak salvation to their whole family. In Jesus' name, in Jesus' mighty name. Again, I speak miracle. Sibo sa ilang gikinahanglan karon, Lord God. Lord, thank you so much. Salamat, Ginoo, sa imong kamilagroso, Ginoo. Wa ka mausab, Ginoo. Miracles can happen anytime as long as we have faith. So Lord God, niningtak na among angkunon, dawaton ang milagro. Gikan kanimo. Dawaton na mo mga panalangin, grasya, pabor, kay bulungang butang nga gikan kanimo. We receive it right now, Lord, by faith. This is our prayer. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Praise God. Salamat sa Ginoo, mga igsoon na humanra. That's all for tonight, mga kaigsuonan, and see you again next time. Makabakanti ko. Og niningtak na akong ibalik ang tanang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. Thank you again sa inyong pagkig-uban ako, igsoon. Salamat sa mga subscribers ani nga page. Salamat sa nag-send og mga stars atong mga videos and reels. Actually dili mo makasend ani, igsoon, no? Ang uban ingon nga si Pastor James kay magsigi og live aron makakwarta, no? Wala koy madawat aning live, igsoon. Mo nay nasipyat sa uban, no? So again, thank you kayo, and sa mga nag-invite sa inyong friends to follow our page, and sa mga wala pa naka-subscribe sa itong YouTube channel, please subscribe. Prira igsoon, ang link nasa caption ani nga live. Amen. So ako nag-aampo igsoon nga sa atong papahulay karon kagabion, bantayan ta sa Ginoo, yang protection, iyang presence maguban ka nato para safe and secured ta nga mumata. Og sa tanang mga OFW diha nga adlawan ron sa inyo, ha, I pray nga dili matapos rong adlaw diha, nga dili mo i-bless ni Lord tanang buhat sa inyong kamot. Panalanginan sa Ginoo in Jesus' name. Amen. That's all for tonight. See you again next time. Ampo, kanunay, amping, abante ta, bisag kapila ta, madagma, bangon ug padayon, hangtod maangkon ang kinabuhing dayon. Good night, everyone. To God be all the glory again. See you next time. God bless.